Mayong gabi, mga igsuon, og malipayong Pasko sa tanan. Sa ulugo nato karon ang misa bihilya sa solemnidad sa pagkatao sa atong Ginoo. Matud pa sa pasiuna, ang mga mata sa pagtuo mutan-aw sa kasaysayan sa katawhan, isip kasaysayan sa kaluwasan. Ang mga buhat sa Dios gisabot gikan sa kalibutanon ug mabulukong panghitabo nga atong gipuy-an. Namatikdan sa mga Israeleta ang pagtawag sa Dios diha sa paglangyaw ni Abraham. Ang ilang paglayas gikan sa Ehipto dili lamang usa kay tabo sa kinaiyahan nga mao ang paghunas sa dagat nga pula ni adtong hitabua. Ang kamot sa Dios maoy mipahigayon pinaagi kang Moises. Si David nga anak ni Isay mao ang isog nga pangulo ug hari nga nakadawat og gahom gikan sa Dios. Ang mga kabihagan sa Israel lain na usab nga mga kahigayunan sa pagtagbo sa gahom sa Dios. Usa ka hukom batok sa ilang pagkadili makanunayon. Bisan gani sa panahon sa kangitngit, ang kahayag sa Dios mudanag sa kasaysayan. Nakaingon ang mga tao, pagatawgon ka nga akong kalipay ug ang imong yuta gipamana. Kay nahimuot ang Dios kanimo, ang nanaglakaw diha sa kangitngit, nakakita og dakong kahayag. Mao kini ang kinauyukan sa misteryo sa Pasko. Ang Dios mao gayud kanunay ang muuna sa paglihok. Ang ebanghelyo sa tungang gabi'i maghisgot og mga yano og mga detalye. Ang senso, ang pagpanaw ni Jose og ni Maria ngadto sa Belen, og ang usa ka bata nga giputos og panapton. Apan ang misteryo og gahom ni ining mga gisaysay dili malitok sa pulong. Ang iyang pagkaanaa nagdapit kanato sa pagpuyo diha sa katarong. Kining tanang kamatuuran makaaghat kanato sa pag-ingon, ang Dios miduaw kanato. Gihangyo ang tanan sa pagtindog ug atong awiton ang awit sa pagsugod.
maayong gabi. Kinausatus nga misa itong pasalamat na grasya nga itong nadawat, pinaagi sa Dios nung kaluoy, kay tungod niini ang ipadali ang kaugalingong anak, pag-angkon sa itong tawhanong kinaiya, aron mahiuli ang maayong relasyon tali sa tao ug sa iyang magpubuhat. Sa ngalan samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Ang Ginoo man kaninyo. Maigsuon, maghinulsol gina sa atong mga sala, arumandam gina sa pagsaulog nining santos nga misa. Nagakumpi sa lako sa Dios nga makagagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon nga nakalapas sa kugdako yamot sa unahuna sa pulog sa buhat sa lapagbuhat sa kinalambuhaton kaya akong sala ubusan may ko kang Santa Maria kanunay ulay sa mangilog mga santos ug kaninyo mga igsuon kuyampo sa Ginoo nga atong Dios. Kalinda gina sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dan kita niya ngadto sa kinabuhing tayo. Amen. Excelsis Deo.
magampo kita. O Dios, ngagibihimo mo nga madanagon kining gabi nga labing balaan sa pagkatao ni Kristo ang tinud nga kahayag. Itugot ka namo nga maghimulos kami sa mga kalipay na sa langit, kami nga nakakita sa engkahayag din sa yuta. Kiniamong gipangayo pinagisamong ginong Yesu Kristo imong anak, nga buhiyog hariban kanimog sa Espiritu Santo, usa ka Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon ni propeta Isaias. Ang katawhan nga kaniadto naglakaw sa kangitngit, nakakitag dakong kahayag. Ang nagpuyo sa mangiog nga dapit, gisidlakan na sa kahayag. Gipadaghan mo ang mulupyo sa nasod. Ginoo, nagmaya sila diha sa imong atubangan, sama sa pagmaya sa mga tao, inigkating anina. Ug ingon nga maglipay ang mga tao, inigbahin-bahin nila sa ilang inilog. Kay gigupok mo sama sa natabo sa Midian, ang yugo nga iyang gisangon, ug ang karga nga iyang gipasan, ug ang garuti sa nagdaog-daog kaniya. Kay nataw alang kanato, ang usa ka batang gihatag kanato, ang usa ka anak lalaki. Ug siya ang magmando sa tanan, ug nganlan siyag maalamong magtatambag. Dios nga gamhanan, walay katapusang amahan, prinsipe sa pakigdait, walay katapusan ang pag-uswag sa iyang pagmando, ug mulungtad usab ang kalinaw diha sa trono ni David ug sa ginharian ni ini, ug liguno niya kini ug palungtaron uban sa hustisya ug sa katarong. Sukad karon hangtod sa kahangturan. Himuon gayud kini sa Ginoo nga labing gamhanan. Ang pulong sa Ginoo. Awit yang Ginoo, kamong tanang mga yuta. Awit yang
sa tanang adlaw. Iyasoy ang iyang imaya, Diyas ako nasuran. Diyas sa tanang katawan, ang iyang katingalahang mga buhay. Paglipay mga langit o pagsadya yuta, palanog ang kadagatan o ang nagpuno niini. Maglipay ang kapatagan o ang tanan nga naa kanila. Unya mang luksus sa kalipay, ang tanang kahoy sa kalasangan. Unyamang lukso sila sa kalipay at tubangan sa Ginoo, kay miabot siya. Kay miabot siya ron magari sa kalibutan. Anduman niya ang kalibutan sa iyong katarong, ug ang katawan sa iyong kamakailan. Basa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto kang Tito. Kay nagpadayag ang Dios sa iyang grasya alang sa kaluwasan sa tanang mga tao. Ang maong grasya nagtudlo kanato pagbiya sa kinabuhing dautan ug sa kalibutanong kailibgon ug sa pagkinabuhi nga mapinugnanon sa kaugalingon. Matarong ug Dios nun. Samtang nagpaabot kita sa bulahang adlaw nga atong gilauman, inigpadayag na sa himaya sa atong gamhanang Diyos ug manluluwas nga si Hesu Kristo. Gitugyan niya ang iyang kaugalingon aron pagluwas kanato sa tanang pagkadautan ug paghimo kanato nga putling katawhan nga iya haragayod ug masibuton pagbuhat sa maayo. Ang pulong sa Ginoo. Thank you.
ginumana kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Niadtong panahuna, mipakanaog si Emperador Augusto ug sugo nga ang tanang lumulupyo sa gingharian magpalista alang sa senso. Sa paghimo nining unang senso, si Sireneo mao'y gobernador sa Syria. Busa ang tanan miadto sa ilang tagsa-tagsa kalungsod aron pagpalista. Gikan sa lungsod sa Nazareth sa Galilea, miadto si Jose sa Judea ngadto sa Bethlehem, ang lungsod nga natawhan ni Hari David. Miadto si Jose dito kay kaliwat man siya ni David. Ang tuyo niya mao ang pagpalista uban kang Maria nga iyang sinayuran nga mabdos ni adtong higayuna. Ug samtang dito sila sa Bethlehem, miabot ang panahon nga manganak na siya. Nanganak siya sa iyang panganay nga lalaki ug giputos niya ang bata sa panapton ug gipahiluna sa pasungan kay wala na may luna sa balay nga abutanan. Niadtong dapita may mga magbalantay sa karnero nga nagtukaw sa kagabhion aron pagatiman sa ilang mga hayop dito sa kaumahan. Mitungha kanila ang usa ka anghel sa Ginoo ug nadanagan sila sa himaya sa Ginoo ug nalisang sila pag-ayo. Apan ang anghel mingon kanila, ayaw kamu kahadlok, kay aniya ako nagdalag maayong balita alang kaninyo nga makalipay pag-ayo sa tanang katawhan. Kay karong gabi una, natao sa lungsod ni David ang inyong manluluwas, ang Kristo nga Ginoo. Mao kini ang inyong ilhanan. Makaplagan ninyo ang usa ka bata nga giputos og panapton ug naghigda sa pasungan. Ug sakalit mitungha usab uban sa anghel ang usa ka dakong panon sa mga anghel sa langit nga nag-awit ug mga pagdaig sa Dios. Dalay gon ang Dios sa kaitasan ug sa yuta panagdait sa mga tao nga iyang gikahimutan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Palihog ingna ang inyong tupad, igsuon, paglipay ug pagsadya. Go! Nanganong nagmugot. Panahon sa Pasko, ang atong atensyon sagad masentro gayod sa pagkatao ni Jesus sa Bethlehem. Wala gyud nato kadto damha ang bituon nga gisunod sa mga lamong tao, wala mahunong sa usa ka palasyo kundili sa usa ka pasungan. Ug kana gidrama ug maayo sa mga hagdaanon, tanawara tuara ag bituon dugay miabot kay mauman ang naandan padung sa pasungan. Salamat baguna ang mga istatua. Mahikurat kita og matingala nga ang Ginoo moabot kanato nga usa ka makaluluoy nga bata gikan sa usa ka kabus nga pamilya nga layo
sa ilang puluyanan ug sa umabot pa gayud sa ilang kinabuhi na himong mga refugees dito sa Ehipto. Pinaagi sa pagpili nga mahimugso sa awaaw nga lugar, niub ug walay kahayag ug layo sa mga kalibutanong bahandi, ang anak sa Dios mibaliwala sa kalibutanong kahilig sa dungog ug kalampusan nga daw karong panahuna na hanaw na kana. Naghatag siya kanato ug tataw nga mensahe mahitungod sa panginahanglan nga makakita sa grasya ug kaayo bisan diha sa kakabus sa tao. Ang una nga nakaampit sa kalipay ni Maria ug ni Jose diha sa ilang palibot mao ang kinsa sa karnero, kinsa ang mga magbalantay sa karnero, ang mga mag-uuma, ang mga sinalikway sa katilingban, ang ilang presensya usa kakasiguruan nga si Kristo madagpan sa tanang matang sa tao. Dugang pagayud anaa siya dapig sa mga mahuyang ugma nga dinaog-daog. Indeed, God is a God of sumpay, mercy. Ang atong pagsaulog, hingsaad ko sa mga pare nga di kumugawas ni ining duhag tunga ka page. Tanaw nato ni Ron, ingawas na ko pa liters. Ang atong pagsaulog sa pagkatao sa atong manunubos, labaw pa sa paghandom sa mga panghitabo dito sa Bethlehem ni atong usa ka kabhion nga dinanagan sa mga bituon 2,000 ka tuig ang milabay. Kini nagpahinumdum kanato sa naghingaping gugma sa Dios nga tungod ni ini iyang gipadala ang iyang bugtong anak aron pagluwas kanato, aron pagpasaylo sa atong mga sala ug aron paggiya kanato balik ngadto sa langitnong puluy-anan. Tungod sa iyang pagkamaluluyon, dinatong gisaulog ang extraordinary jubilee of mercy nga gihatagan pagayog dakong pribilehiyo ang mga agdaanon kay sa duha ka mga jubilador sa diocese gipili ang pultahan sa parokya ni San Miguel Arcangel nga mahimong tinubdan sa grasya ug panalangin sa Dios. Magarbuhon unta kita ni ana. Pakpak! Tungod sa iyang pagkamaluluyon, iyang gikuha ang sagradong ali, tali sa mga binuhat ug sa mga magbubuhat. Pinagi sa paghatag ug pagtugyan sa iyang kaugalingon kanato, isip usa ka bata nga pulo sa manasigong gugma kay sa kahadlok. Sukad ni antong gabiuna, ang bagong na tao nga bata mao ang buhing nagdugtong kanato ngadto sa Dios. Kinsa haduol kanunay ni adtong kansang mga kasing-kasing mahinangpong mudawat kaniya. Kansang mga kasing-kasing mahinangpong mudawat kaniya. Samtang ang langit mipatighulog dinhi sa kalibutan, nagdala kini
ug walay kinutubang grasya nga nakapalumo sa pinakamatig-ah nga kasing-kasing. Ang kapait ug ang kaligut-gut gihupay pinaagi sa gugma sa bag-ong natawo nga bata. Kinsa nagtuboy kanato sa usa ka kinabuhi nga layo sa bisan unsang tawhanong kahinam. Ang Pasko, mga igsuon kada ni Kristo, nagsentro dili lamang sa unsay nabuhat ni Kristo, pinaagi siyang pagpuyo dinhi sa kalibutan, kundili sa unsay angay nato nga buhaton samtang nagbutyag kita nga kita kabahin sa banay sa Ginoo. Kini nagpasabot nga kinahanglan natong tahuron ang matag kinabuhi sa tao. Ug kini moy makahatag ug mga pangutana mahitungod sa atong pakighilambigit sa atong isig ka ingon. Hilabihan gayud ang mga sangputanan or consequences sa atong inadlaw-adlaw nga kinabuhi. Ang dili pagatiman sa mga tigulang, ang pagkat matamayon sa mga kabus, pagkawalay tagad sa mga walay pagita ug mga naguol, ang pagtuis sa kamatuuran sa mara nga si Kristo ang atong gibaliwala tungod kay ang presensya ni Kristo anaa ni ining mga tawhana. Angay di ay natong susihon ang atong kaugalingon diha sa mga pultahan nga atong gisirado alang kang Kristo. Walay pulos kun mibati lamang kita og kaluoy tungod kay walay bisan usa ka pultahan nga miapli ni Jose ug ni Maria, apan wala day luna sa atong kasing-kasing alang sa mga nagkinahanglan. Ang kalipay ug kalinaw sa Pasko nagagikan sa kinahiladman kun ang Ginoo mataw sa pasungan sa atong kasing-kasing. And to summarize what I have just shared, allow me to quote Pope Francis when he said, "Don't let Christmas become a celebration of consumerism, appearances and pointless gifts, or superfluous waste. Rather, let it be the feast when one joyfully welcomes the Lord in the manger of the heart." And indeed, this should be the spirit of Christmas that we should celebrate. And if indeed Christ is in our hearts, surely, like Pia Alonso was back Miss Universe 2015, with heads up and high, we can proudly shout to the world from the innermost being when we say we are confidently beautiful with our hearts. And with this, we can shout to the whole world, Merry Christmas and thank you, Lord, for your love. Uban sa kumay sumakaparian, di taas akong wali. Uban kang Monsignor Ore, kang Padre Biods, kang Father Ters, o kang Reverend Christian, tuguti ko isip inyong kura paroko din sa parokya ni Señor San Miguel Arcangel sa pagingon, maligayang Pasko sa inyong lahat.
Thank you and God bless you all. Palihog manindo. Karon atong ipadayagatong pagtuo, nagatuo kami. Sa usa ka Dios ang amahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesus Kristo ang bugtong anak sa Dios, gianak sa amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, gianak dili binuhat usag kinaiya sa amahan, pinaagi kaniya nga himo ang tanan, tungod kanatong mga tawo galang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Mangluhod. Palihog manindog. Tungod ka na ito. Gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Nagantos siya na matay o gilubong. Sa ikatulong adlaw na banhaw siya, aron matuman ang kasulatan. Misakas siya sa langit o nagalingkod sa tuo sa amahan. Mubalik siya nga mahimayaon, aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. O ang iyang ginharian, walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo o ang maghahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa amahan o sa anak. Dungan sa amahan o sa anak. Gisimba siya o gihimaya. O misulti pinagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko o apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag, alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay, o sa kinabuhi sa umabot nga kalibutan. Amen. Nining balang gabi, magsadya kita kay natawo na nga itong maluluwas. Magampo kita karon ngadto sa amahan, nga nagpadayag sa iyang walay kinutubang gugma, pinagi sa pagpadala sa iyong bugtong anak. Umuyon kita, Ginoo, pataling hugi kami. Ginoo, pataling hugi kami. Alang sa mga pangulo sa simbahan, ilabi na ang atong Santo Papa, nga pinaagi sa ilang gimbuhaton, sila magpadayon pagsabwag sa mayong balita sa atong mangluluwas. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pataling hugi kami. Alang sa tanang kanasuran, lukop sa tibuok kalibutan, nga mupaambit ngadto sa tanang katawhan sa kalipay, niining balaang gabi, ug magmaya diha sa kahayag sa pagtuo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pataling hugi kami. Alang sa tanang mga inahan, nga sila unta musunod sa panag-ingnan sa balaang Birhen Maria, kinsa mahigugmaon ug mahinangpon midawat sa batang Hesus diha sa iyang kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pataling hugi kami. Alang sa kalampusan sa International Eucharistic Congress, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pataling hugi kami. Alang sa sulugoon sa Dios Chupilo Kamumot, ubispo nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pataling hugi kami. Alang sa mga kalag sa tanan nga miambit sa kalipay sa Pasko, dinhi sa kalibutan, nga maangko na unta nila ang hingpit, ugway katapusang kahimayaan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, pataling hugi kami. Amahan ay mong bugtong anak, matuod nga Dios ug matuod nga tao, imong gipadala kini sa kalibutan.
sayod sa imong dakong gasa, among gipadangat karon nga na sa imong atubangan ang among mga pangamuyo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
palihog manindog. Itong sakripisyo doon ta sa Diyos nga mahanang makagagahong sa tanen. Dawatunong ta sa ginuklin sakripisyo gikan sa imong makamot alang sa pagdaig o paghimaya sa iyang ngalan alang usab sa tong kapuslanan o sa tibok niyang santos nga simbahan. Ginoo makapahimong duta kanimo ang hala dining Pasko pilagin ang pagminailuway sa mga gasa maisama unta kami kang Kristo nga nagdugtong sa among kinabuhi sa imo. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo man naa kaninyo. Ibayo niyo mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo ng atong Diyos. Santos nga mahan Diyos nga tunay magamusta na matharong gayon na magpasalamat kami kanimo kanaig sa tanang dapit pinagin Yesu Kristo ang Ginoo kay siya mawang pulong nga balay sinugdan walay kadapusan nga sa katingalahang pagkahimong tao mihatag sa mga mata sa pagtuo o bagong hulagway sa imong himaya. Diya kanyagila namo ang Diyos nga nimong makita ubusan na dasi kami sa mahiguma sa Diyos nga dili namo makita. Ubusa man sa mga sa langit ang sangyo kami sa imong himaya duyog silang wayhunong nga pag-awit. Luhod paliho. Santos gidi ka manog iday ikaw ang utalo sa mga binuhat pinay sa mga Kristo ang ginuantan ang kinabuhi tanang kasantos na ikan kanimo sa gawang sa Espiritu Santo. Sa tanang panahon na kanyang mataw alang kanimo arugyan silang hantod sa kasadpan o sa kaputi nga gasa ikahalal sa maya sa imong ngalan. Busa man na nakining mga gasa
himo kining balan pinagisayom sa mga espiritu aron mahimong lawas sa dugo sa imo na Kristo ang Ginoo ang misukan na mong pagsaulog nining misteryo. Ni anang gabi nga sa gibudhian, mikuha sa upan, mipasalamat kinu midaig, mipikas, ug mihatag niningan to sa mga tinunan ug miingon. Dawata kinininyo nga tananukan na kay kini makong lawas nga itukya na lang kanini. Samang pagitapos ang panihapon, mikwasi sa kalis, ipasalamat kayo ng pag-usap, ugmidaig, mihatag, niningantu sa mga tinunan, ugmingon. Dawata kiniyo, Panginoon kamong atanan, gikaniini, kaya kinimong kalis akong dugo sa pagugtunhay ng kasabutan. Ang dugo ngayon kanyang alang sa mga tao o mga sala, mapasaylo, buhata kini, aron paghandum kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Sa kaugalingon among galanon nino ang tut sayang pagbalik sa iyang pagbalik nganhi. Aman sa paghandum sa kapatayon nga giantu su Kristo alang sa mong kaluwasan sa mayahon nga pagkabalaw sa pagkaybna sa langit kaya man as andam sa pagsugat kaya sunog nga paghandi dahil kami ni Santos buhing sakripisyo dini sa pagpasalamat kanimo. Kay muti pagsulong kining halad sa imong simbahan, dawata kining biktak kansang kamatayon na kapuli ka namo nga nakadimo. Itugot nga kami, gilaman sa lawas ug dugo, mapuno sa Espiritu Santo, mahimong sa kalawas sa Espiritu diha ni Kristo. Himo kaming halad nga tunhay alang kanimo, aron makaambit kami sa kabilin uban sa imong mga pinili. Una sa tanan, uba ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios. Uba ni San Jose, ang bana. Uban sa mga apostolog, mga martir. O sa tanan ng mga santos, nga mong gisaligan, nga mutabang ka namo, pinaagi silang makanunayong pangaliya, nganha kanimo. Itugot amahan nga kining among sakripisyo nga nakapahiuli ka namo, nganha sa atong panaghinigalaay, makapadangat sa kalinaw o kaluwasan sa tibuok kalibutan. Liguna di sa pagtug paghigugma ang imong simbahan nga nagapanaw dinhi sa yuta. Ang imong sulugoon si Francisco among Santo Papa, si Patrick Daniel among obispo ug ang tanang mga obispo uban sa tanang mga pari ug sa tibuok mong katawhan nga imong gitubos. Pataling hugi amahan ang mga pag-ampo niining imong katawhan nga ania karon sa imong atubangan. Dugtunga diha sa kadait ang tanan mong mga anak nga wala man nagiusa dinhi sa tibuok kalibutan. Mapuangurong padayunas imong gingharian ang imong mga igsuon nga nangamatay ug ang tanan nga imong mga higala nga mibiya ni ining kalibutan. Nagalaom kami nga dinha makatagamtam kami kanunay sa imong himaya nga wala nay katapusan. Ikaw nga naghatag kanamo sa tanang butang, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pinaagi kaniya uban kaniya og diha kaniya gihatag na kaniimo gahom nga mahan desa kayusa sa Espiritu Santo ang tanang himaya hangtod sa kahangturan.
aron Panginoon ta sa man nga pasaylo ng atong mga sala. Ug danon kita niya sa pagpasaylo kanila nga makasala kanato. Matuman ang imong pagbut dini sa yutag maingon sa langit. Kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa. Ug pasaylo kami sa among mga sala, maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo. Ug ayaw itugot nga mahulog kami sa pagsulay. Hinunoa luwasa kami sa dahil. Mangayo kami kanimong Ginoo, ngayon mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy. Malikay kami kanunis sa laog malayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik na Yesu Kristo among manunubos. Turan Amen. Ginoong Hesukristo, mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kanyo nga kung kalinaw ihatag ko kadinyo. Ayaw tanawa nga mo mga sala, kundi pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabuto, na tagi kami sa imong kalinaw kay usa ikaw nga buyog hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manakarinyo. Ipakita ta ang panag-inig sa unay panagdait. Palihog mang luhod.
Kini mau kudero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, wala nang idapit alang sa panihapon sa Ginoo. Magambikan na ito lang sa kinabuhin tayo. Sa atong pagpangalan. Palihog manindog. Magampog kita. O Ginoong Diyos namo, nangalipay kami sa pagsaulog sa pagkadaos sa mong manunubos. Itut nga pinagisamataro nga kinabuhi. Mahiuban unta kami kaniya. Kini among gipangayo. Pinagini Kristo among Ginoo. Pagampo nga tukang San Miguel Arcangel. San Miguel Arcangel, labani kami sa panggubatan. Panalipdi kami batok sa kadautan ug mga panglingla sa yawa. Ang Diyos magbadlong unta kaniya. Kami nangamuyo nga mapaubsanon. Ug ikaw o prinsipi sa kasundaluhan sa langit, pinaagi sa langit nung gahom sa Diyos, magbanlod sa impyerno kang Satanas, ug sa mga daotang espiritu nga naglibot-libot ning kalibutan, ug nagtinguha sa kaparutan sa mga kalag sa katawhan. Amen. Pagampo alang sa eleksyon. O Santisima Trinidad, nagasimba og nagadayeg kami kanimo. Sa umaabot nga eleksyon, giyahi kami sa pagpili sa among mga opisyal sa pangagamhanan, subay sa among konsensya. Pilion unta namo ang kandidato nga malagaron sa mga kabos,
Mahadlukon sa Diyos, masinugtanon sa simbahan, mahigugmaon sa nasod, matinudanon sa pamilya, nagpatunhay sa kinabuhi, ug maampingon sa kinaiyahan. Dilyunta kami magpalingla ni atong nagbuhat sa iligal ug immoral, sama ni atong nangurakot sa pangatungdanan, nagsuporta sa abortion ug artificial nga contraception. Dili namo itubuy ang mga kandidato nga nagamit ug nagpayuhot sa iligal nga droga. Dili namo suportaan ang mga nagpanday sa mga balaudnon sa diborsyo ug kaminyuon sa parihong lalaki o babay ug ubang balaudnon nga supak sa imong Diyosnong kabubuton. Nagasaad kami sa dili pagbaligya sa among mga buto. Dili kami manikas ug ipatunhay namo ang katarong, kahusay ug kalinaw sa among pagpili. Lantaon unta namo ang kaayuhan sa tanang katawhan, karon ug sa umaabot nga kaliwatan. Uban kang Maria Santissima, among inahan ug reyna sa Pilipinas, kami nagasimba kanimo o Diyos, karon ug hangtod sa kahangturan. Amen. Palihugmang lingkod alang sa mga pahibalo. Schedule ug mauna. Kanang schedule ug mauna. Ugmang adlawa, adunay misa sa alas 6, laing misa sa alas 8 ug alas 10 sa buntag. Gipahinumdaman ang tanan sa Disyembre 26 mao ang Christmas party sa parokya inubanan sa nagkalain-lain nga mga religious organizations. Magatapok dito sa CMM Quadrangle sa alas 5:30 sa hapon ug pagka alas 6 sa gabi mauna ang pagpanihapon. Sa umaabot, Disyembre 30, paghahimuon na ang Basic Orientation Seminar sa BEC, anha paghahimuon diha sa CMM. Schedule sa pagduaw sa Santo Niño sa mga barangay. Karong adlawa, muduaw ang Santo Niño ngadto sa Bunga Mar, Kanupaw, Luok, Kanhulaw, Pahina ug Poblasyon. Ugma, Disyembre 26, Tehero, Pangdan, Bunga Ilaya, Kantagay, Ipil, Kanuba, ug Faraon. Disyembre 27, Nauso, Klarapan, Tubudmar Lower, Tubudmar Upper, Naatang, ug Alihawan. Disyembre 28, adto sa Tubudmonte, Kinagbaan, Laka, Buyog, Balili, Kantuyok, ug Malbog. Merry Christmas! Sigurado mo, malipayong Pasko sa tanan. Una atong pasalamatan ang atong choir. Nindot kaayo ang smack of choir. O pastorela. Sunod, atong pasalamatan ang mga Collector's Road, Josephinians o San Jose. Ang sponsor, LGU, pinalan sa itong mayor, PPC, pinalan sa itong moderator, tanang mga religious organization, atong pagpakan, o ang mga lay ministers o altar service nga niya karon, daghan kaayong salamat. Niya paminaw mong maayo. Karong December 31, ang atong misa sa gabi, isayo-sayo o gamay. 9, ni atong saong nakalingog mong lagi, 9:30 sa gabi. Aron, inigbuto-buto tuan atas atong mga balay. So 9:30 unya ang musunod nga misa ni Ana, alas 6, alas 8 ug alas 4 sa hapon isunod dayon ang prosesyon. Okay, mao na ang sa January 1 ug ang midnight unya. Kung gigrasyahan mo, paambit.
ilabi na alang sa mga nabiktima sa nona. So abli ang opisina, parisibo ilang ninyo cash, dili na mga relief kay basig mas mahal pagpagpada kaysa gipada. Mas maayo lang cash na lang, okay? Sunod, opening sa Holy Door karong December 27 alas 4 sa hapon. Adunay pangumpisal alauna imedia hangtod sa alas 3 in punto bang. Ining ka alas 3 ang nagpila, sorry na lang. Manggawas ang tanan, maghuwat dito sa plaza, siradan ang tanang pultahan. White tao sa sud, gawas sa magwardiyas likod sa pultahan, ug ang mutagbo nga choir, kinsa mang choira, maura ang tanan antog yod sa gawas. Unya, ako namang naghimo ko gamayng katikisem kabahin sa pagkumpisal, which is a requirement nga naata sa state of grace aron atong madawat ang plenary indulgence kung kita muagi sa Jubilee Door. Usa na katuig. Sugod sa 27 hangtod sa November, I think last week of Advent, no? Nga na mahuman. November? Christ the King. Unya, then Advent ang sunod. So up to November, that's 1 year. Unsa may gikinahanglan aron atong madawat ang plenary indulgence? We should be in the state of grace. Okay, number 2, gikinahanglan mo apil tag santos nga misa ug muka lawat. Ug ikatulo, atong iampo ang intensyon sa Santo Papa. Mao nga naatay confession from 1:30 to 3 p.m. karong December 27. Sa ako nang ginaingon, kung kita mo kumpisal, unsay buti pasabot. Kusga. Kung ang usa ka tawo mo kumpisal, unsay buti pasabot. Klaro ho na to. Kay siya nakasala. Sumindawat siya nga nakasala. Iya ka ng mahimong pagdawat, pinaagi sa anang gitawag na tus katisismo o examination of conscience. Ato pa, importante ka ng aspeto so that makaamguta kung unsa gayud ang atong sala ug atong dawaton. Kay nakasala man ta og atong gidawat, muadto ta sa pari. Atong isugid ang unsa isugid? Ang atong sala. Sa ato pa midawat ka nga nakasala ka. Unsay implikasyon? Inigsugid nimo unsay tumoy? What punctuation mark nga imong gamiton? Period. Ako padre na numbak. Ako padre na ngilad. Period. Kay nakasamang ka. Dili kama, dili question mark. So, kung question mark, wa ka mo anha kay mo kumpisal. Nagpa-problem solving ka. Nagpa-counseling ka. That is not the right place. Pa-schedule ngantos opisina aron maproseso ng imong gustong patabangan. Sa ato pa, ikumpisal lamang ang imong sala. Dili pud ang sala sa uban. No, may uban mo dool. Padre, ambot yun ang akong bana, padre. Unsa na siya, di yun, musimba. Ako pa rin musimba man ko. Padre, ambot yun ang akong bana. Ako pa rin buutan man ko. Uy, layas. Wa ka maginahangla ni ana, makakasa. Napoy uban mo yung, nakasa ba ko? Nakasa. The mere fact that you're asking that question, wa, so glakaw. Adyaw usikig panahon kay na iuban nga nanginahanglan gayon. Ha? So manginaot ko, ngayon ikumpisal ninyo, muingon ragyotag,
Ako padre, wa mo bayad sa akong utang bisag Pasko na. Pahuwatag parig mang utang ano mang kamubadyan. So period na kita ha? Period. Dili kama. Dili put question mark. Period ragyon. Kay kun ikaw midawat nga nakasa, no more excuses, no more justifications. When you start to justify things, wa ka mo dawat nga nakasa ka. And once you approach the sacrament of confession, that means nga ikaw nakasala and you want to be reconciled with the Lord. So, palihog lang ha, maunay among obserbahan ining pandungog o kumpisal. Unsang uno. Hopefully, Padre Tereso, na ay mga pari nga mo, tabang no? Na iduha, una ang tingali duha plus mga lima. Ako, ugi kita, mayo, ugi, mayo. Pero asa mong kagool, muduol mo na ako, express lane. Basta makasinabot lang ta. Pero ngayon gani mo, di mao, express lane. Ha? So bitaw, mao gina, kung mo kumpisal ta, midawatang akong balikod nakasa period, no ifs, no buts, no excuses, no justification. And once we approach the sacrament of confession, we approach because we want to be reconciled, not nga tabangan tagsulbad unsaon nga makapalita sa tung gustong paliton na may uban. Counseling, we please, ang counseling lahi na nga aspeto. Luoy ng mga taong nanginahanglan gayon ug pasaylo. Okay? So mauna, aron usab, atong matagamtaman ang plenary indulgence nga maybe during the celebration sa opening of the Jubilee Door, we'll be explaining more about plenary indulgence. Aron ato pag yung masabtan og gamay. 11:30 na. Wa na ko'y nalimtan? Predators? Uy, oh, kining magkatiguang na usay. Puli-puli lang may 15 tiguang na mo. Og na'y makalimot inog, tiguang na ka. So ako ro'y tiguang nila. Humandi ay during the recessional in inaog ang ninyo, ang batang Jesus, ibutang diha, pahawkan. Okay? So kinsa tong gusto, muduo lang diha. Unya, sa makausapa, tuguti ako sa pag-ingon. Maadyong Pasko kaninyong tanan. Palihog manindog. Dominus vobiscum. Et benedicat vos omnipotens Deus, Pater, et Filius, et Spiritus Sanctus. Idem missa est